Mga isuon, karong adlaw gisaulog nato ang pista sa duha ka mga apostolis. Sila si Felipe o si Santiago. Sahan ay sa mga lista sa ngalan sa mga apostolis sumala sa mga ebanghelista, si San Felipe ikalima, unya si Santiago ikasiyam. Daghan kaayo og kalibgan alang kang Santiago, kay naa man toy James the Great kanang pistahan og Hulyo 25. Lahi po to siya. Kini siya nga Santiago nga atong gipistahan karon, mao ni siya si Santiago nga anak ni Alphaeus. Kato si James the Great, anak man to ni Zebedee. Ug mao ni siya ang santo nga apostolis nga pinakabalaan. Gani nahimo man ni siyang obispo o siya ang nakauna paghimo og celebration of the Holy Eucharist. This is holy and righteous apostles. Pero balikan nato si Felipe. Si Felipe, pinaka-practical nga apostolis ni Jesus. Kay ngano man, one time si Jesus dito sa Kamingawan nanudlo sa daghan kaayong mga tao ug miingon si Jesus, palingkuran ninyo ang mga tao kay kitay mupakaon. Tubag po ni Felipe, magtutudlo asa man kita mupalit og pan nga igong ipakaon niini. Very practical kining maong apostolis kinsang kapistahan atong gi sa ulog karon. Another example nga makaingon ta nga kining santuha practical kaayo. Niingon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. Unya, human pagsulti ni Jesus niini, ni anak na pod ang usa siyang mga apostolis in the name of Felipe, magtutudlo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Tubag ni Jesus, dugay na kang nikuyog kanako, wala baka makaila, Felipe? Ang pagsabot ni Felipe sa gisulti ni Jesus is very worldly understanding. Pero ang punto ni Jesus agig tubag ngadto kang Felipe, ang mga pulong nga iyang gisulti is the word from the Father. Ang mga pulong nga gisulti ni Jesus is the source of enlightenment and encouragement. Kay wala man niya isulti siyang kaugalingong pulong lamang, kundi gipasulti niya sa amahan. Ang mga buhat ni Kristo is the work of God the Father. In Jesus' deeds, makita nato ang mga kamot sa Ginoo sa langit ng amahan nga naglihok diha sa iyang kinabuhi. Sa iyang mga milagro, it is a sign that God the Father is working in Jesus and Jesus is working in God the Father. Sa ato pa, usara sila. Muna nga balikan nato ang giingon ni Jesus prior to the question of Philip to Jesus, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Sa kalibutan, diin kita nanimuyo karong panahona, daghan kaayo ang mga options nga mga dalan, road towards happiness. Pero kining mga dalana, ang ikahatag niini nga mga kalipay, dili gyud mo lungtad. Tungod kay usara man gyud ang dalan, din makaabot kita sa amahan, makatambong kita sa langit ng bangkite ug makaangkon kita sa kalipay
ug sa kinabuhi nga dayon, kana mao ang dalan nga gitudlo ni Jesus ug pinaagi ni Jesus lamang. There is no other way to Father, to Heavenly Father, through Jesus alone. Ingon siya, ako ang kamatuoran. Ang mga pulong nga gisulti ni Jesus kamatuoran, because there is no duplicity in His word and action. Ang iyang mga buhat kamatuoran, tungod kay wala may discrepancy sa iyang buhat o sa iyang pagpuyo dinhi sa kalibutan. Kamatuoran, kay kung puy-an nato ang iyang gitudlo, kita gawas nun. O kay kita gawas nun man, mauni ang maghatag kanato og tinuod nga kalinaw. Ang iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan, ang iyang pagpanudlo, ang iyang paghalad sa iyang kaugalingong kinabuhi didto sa altar sa krus, ug ang paghanay sa mga sakramento nagpasabot nga siya ang tinubdan sa kinabuhi. Ang pulong, ang Eucharistia is the source of eternal life nga iyang gisaad alang kanatong tanan. Mao ni ang gisaysay ni Jesus sa wala pa moingon si Filipi, ipakita namo ang Amahan. Pero sa daan na, gitudlo na ni Jesus, ako ang dalan sa Amahan. Ako ang kamatuoran nga gipahayag sa Amahan, ug ako ang kinabuhi nga maangkon ninyo pinaagi sa Amahan. Busa kining maong kasaulugan sa kapistahan ni San Felipe o San Tiago, makadugang unta sa atong kadasig sa pagpangita sa tinuod nga dalan, sa pag-angkon sa tinuod nga kamatuoran, kay diha kaniya ang kinabuhi nga dayon maangkon lamang. Manindog palihog.